what is life to you? Ano say life? Kaya kung ako, you can't go back, you can't change the beginning. You can't go back and change the beginning. But you can start where you are and change the ending. Sada kayo na, di ba? Marara po na sa relasyon na. Unsa tayo mong pass, di na to ni mo mausap, di na gito ni mo makuan. Basta, di na yun. Kung unsa na sana, nagpabilin mo to dito, may lagdatay gitawag nga, unsa na, Back to the Future nga machine na, unsa. Nakatong salida ba nga, Back to the Future, Kato, pwede to ni mo mausap dito, kay salida man to. Okay na sigara ni. Alright, mga girls, ato na ning sugdan dito, ang story sa ato ang sender for tonight. Pinakalit nga relasyon by Minsitor. Sada kayo na. Sa may bagay ani niya, ha? Nangita ko, unsay nindot. Tara di ay. Daghang gabi ka na itong tanan. Alright. We will start this story. Title, Pinakalit na Relasyon. Sender, Minsitor. Good evening, Lyric. This is my story. So let's start. Just call me Minsitor DI. So let's go back year 2013. Mga August ni siya nahitabo. Unya, ani nga time? Kay mga 14 pa akong edad, ani. Oy, August 2013. Ala, nawa. Kani nga story no, nagpa-remember na sad nako ayaw anak gorsen. Kanang 2013 mao man ay pagsugod pud sa akong pan. Pero padayon ta gors. Na 14 pa akong edad ani. Unya, nag-text me sa akong amiga nga si Selena. Oy, time pa gorsender na kahinomdom na sad ko. Murag pare kaning Selena mao na sad ni katong naa sa Mobile Legend. Minsitar kay nomdam na to, murag mao magyapon ni Mobile Legend. Kadit sagar sa. Alright na, mo to no, 14 pa kong edad ani. Unya, nag-text me sa akong amiga nga si Selena. Babae ni siya, not her true name. Kay klase man unta mi. Tapos, MPAP na mo, Saturday class. Nya, puro math ang klase ani di ay. Unya, wala ko muskela ato kay nitabang ko sa bulahaton sa amoa. Kay kami naman lang tulo sa akong mama o akong papa ang naa sa amoa. Kay akong mga maguwang naminyo naman. So balik ta. Nag-text me sa akong amiga. Kay nangutan ako niya if nag-unsa sila. Time pa kadyat girls kay murag there's something technical problem again. Naunsa man yung live. Oy nga. Kadyat sa gorsa, murag sa mo agor ning ko ano. I'm really sorry. Please accept my apology. Alright na, balik ko na to no. Ningon siya nga. Balik ta, nag-text me sa akong amiga. Kaya nangutan ako niya if nag-unsa sila. Unsa ilang gibuhat. Unsa ilang gipang ansiran while nag-text me. Nikalit naman na siya pangutana.
Ningon si Selena nga, Minsitar, kaila ka aning nambira? Ang last is 797. Oy, tayo niya, Gors. De, joke ra. Goodbye sa Gors. Mo tanong, ningon siya ang last is 797. Ningon pod ko nga. Ningon siya, kag Selena to, gikan nga 797. Mo tong giingon, no? Nga, ningon ang sender. Gidali-dali pod na kog search sa akong phone book kung naa ba. Wala man. Wala ko kailaan na, Selena. Ningon si Selena, kinsa kahaan ni siya na sa nikalit raman og tawag na ko. Ningon pod ko, ako, sure oy, pangutan adiin siyag number nimo. Sige, ako pangutan-an. Moto, iyang gipangutan na. Unya ni ana raman kuno nga nakatatak na kuno daan sa iyang dial number. Moto, wala may pangalan. Iyahang gitawagan akong number. Moto akong gignan si Selena nga tagay kuno ko og number ana Selena. Basin gi binuangan ra ka niya. Unya og mutug-an gali na sa pangan. Ingnon lang tika kung nakailaba ka niya. Kay sugod-sugod na biya ang mga scam atong panahon. Oy! Panahon to sa scam! Na-scam sa ko ato, sinder. Pero, time pa. Kahinumdom na lang ko mga girls, no? Ang kaning siminsitar, kuan din kaning Mobile Legend naman sa di ay naunsa na. Diga na yung Mobile Legend player ako nga mo no? Sa ilang love story, dili lang sa love story, o sa ilahang mga uban pang mga story, basta story. Ito no, Selena ka, inumdom mo ko anak, katong man kung sa Dota pa, murag si Mirana. Bitaw no, mga kaya no? Pero padayon tagors, para walay naghilang, ay walang kuskus balungos na. Alright. At first, dili unta niya ihatag. Pero kadugayan, iyara pod gihatag. So ako nang gi-textan og sugod ang katong nga number. Pero while nag-text me, nag-text pod sila Selena. O katong si anon, silbi kong unsay info, unsa may info ato niya. Moto no, ningon siya. And then nga makuha ni Selena atong anon number. Iya iingon pod nako nya kung unsa pod akong info. Okay no, info no, unsa naman taon ni live oy na. Kadyo sa mga girls, pasensya kayo, maputol atong pan kay ang live kay way klaro. Ang live ang live kwan ba stream. Maputol-putol siya. Pasensya, I accept my apology. Alright no? Ningon siya kang Selena atong unknown number. Iya iingon pod ni sa sender kung unsa pod kuno iyang info. Nga makuha atong unknown, ako pod isulti ni Selena. Silbi likewise among gibuhat. Likewise ba? Di, why counter clockwise? Di, joke la. Goodbye sa ta, sendera. Alright, fast forward ka. Wala man nagka-interest akong amiga. Unya ako pod. Atong time giburingan pod ko. So kami nag-text ni unknown. Sayang sa daya ang load. Sayang yung load. Tiksi na lang god na. Wala ikuan god. Wala kanang mga go deeper ba? Alright na. Ningon siyang sayang sa load. Mautos siya di ay si Hylos. O daan ko palagi. Akong sender Mobile Legends. Hylos o na. Kani Hylos kibaw ko. Kana Selena Minsitar.
Murag nakainomdom jud ko ana ba. Mobile Legend. Hylos, not his real name. Og taga somewhere in South Ilaha sa Cebu. Oy, kato din ang moingon nga ala ang katalo. Ay, kalakat sa balongbong. Mo ba na? De, joke lang nga girls. Kana, good vibes na ta. Kadyot sa girls kay. Maputol ta kadyot kay. Ako ang kuhan ba, live stream. Maputol-putol man diri sa ako ang page. Pagtanaw na ko. Nga, hindi na ko makita kung unsa ba gyud. Alright, welcome back. Alright, asa na to no? Ningon siya og taga somewhere south sa Cebu. So, mata no? Pero nakipuyo ra di ay siya adto sa iyang iyaan. Pero ang tinuod niyang address is taga probinsya sa north di ay Ilaha jud. So kung north, unsay mga istoryahan sa north? Ay, maglakar ka to adto sa Amon. Mo no? Taga north ban ba kanang mga taga Bantayan Island. Ay, Bantayan lagi. Bantayan, maglakar ka kita. Maglakar ta sa Amon. Mo ba na? Basta ba? Alright, try to girls. Moto, amiga na. Kintahay mi. Text. Getting to know each other. Pero text ra gihapon hangtod unsay na santong atos iyang huna-huna. Unsa ni sindi. Santong atos. Road of Atos man ako naibawaan katong sa kuan Dota dili sa may sagol item na item sa Dota Road of Atos. Di bitaw unsay santong Atos bitaw. Di sinsa I might accept my apologies sindera. Unsa man ning santong Atos iyang huna-huna. Pero padayon tayo nya na tunaw. Alright, girls mo to no, santong Atos iyang huna-huna. Nanguyab ang amaw. Nanguyab ang amaw. Pero kay bahog yun ko nga binuang rato iya ha. Naadi ay bag-o ramo. Binuang rato iya ha. Naadi ay bag-o ramo. Nagkaila. Unya, manguyab dayon. Ningon siya mga girls. Naadi ay bag-o ramo magkaila niya. Manguyab dayon. Unya, bitaw no? Bitaw. Di live ako kaya kailang nguyab din. Real quick. Real quick ba boy? Kitawag real quick na sa kadit garsan kaya ang pan ba live stream magsige refresh na unsa naman tao ni ay. Alright, so balik ta mga odto ni. Odto. Hylos, ningon si Hylos. Pwede manguyab. Ningon po ko hala. Karon pagali ta nagka-text, manguyab na dayon ka. Wa ka mayabag. Di ang nindot kinanta ni Cinderella bag o pagay ta nagka-text real quick ba ni mo? Sige, sugot na ko pero pag mayngog yes, thank you, buwag na ta. Pag mayingon gani nga, kadali good. Dali ra kog pugay ka ng uyab. Dali on pala to. Joke ra good vibes sa Cinderella. Alright, ingon si Hylos. Unsa pa man di ay dugaya no, di ba? Ningon pag ko nga ni. Ay tagaay lang usa kog oras makanahuna ana. Oy, grabe oras. Oras di pwede og tagay kog time. Kanang time pareho man. Tagay kog panahon. Ay para panahon na. No, nya moto. So moto ni Oyon siya nga tagaan ko niya time makanahuna. Pero kadyot rasad pag mga alas 3 ana sa hapon iyang gipangutana og balik. Niingon si Hylos, musta naman to akong giingon nimo? Tsada kay no, musta naman to akong giingon nimo? Pinaana ba ningon pag ko nga pass if sad nga wala ko kay numdum pintahay asa ato ba oyam? Mo yan na lugay naman nga panahon gorsinder ay panahon pamanis sa katong ato ang papang wa pa naapuhan. Bitaw no? Mo gini no? Moingon ang laki nga real quick kay nga unsa pay dugay mga sitaw gani kanang word of wisdom sa mga laki nya. Napoy word of wisdom ba pinagoryo-goryo pinababi pabibi ba na ingon din asa ba ato oy ay
sige kuya, sa nani-nani na. Sa una pa man yung panahon, ay, na-implement. Alright, ningon si Hylos nga. Ay, katugod. Ningon po ko nga, ang asa lagi ato ba, oy? Katong manguyab ko, nimo ba? Aw, kato di ay. Ngano di na ka makapaabot di ay. Pili na. Sige, kulita po nimo ay. Oy, sige, sugto na lang tika. Oy, real quick. May gani, wani mo igna nga pag ingon niya, yes, sender na, minsitar nga. Ningon po kag, pag ingon niya, yes, ningon po kag, buwag na ta. Inana, baril quick. May ingon siya, dali agad. Dali, kay ka nanguyab niya. Buwag na, dali na sa kita magbuwag. Murag ingon na ba, pero nagyog ko'y word na mga girls. Siyempre, na siya'y nakita goro ni mo something, pero bata kung mo pero kung sa binag ko, sa adult na ni nga time, no? For me lang, if na kay nakita niya something different, something new, something something kanang murag, malagi different sa uban, murag na kay mas na-feel or kung ako mismo lucky. Siyempre, manguyab ko diretso. Unsa pa dugay? Bitaw? Manguyab ko diretso. Dili man po ang pagpanguyab ang kailangan dugayon ang inyo amang relasyon. Ay! Tsada kayo na. Bitaw, langan manguyab ka. Good for 1 year, 2 years, 3 years. Nga, wak pag-isugot. Unsa day ka? Kuhan rin ka? Tigpalit rin ka. Tigpalit. Isilugoon rin. Palit ako atong pandenya. Kwarta pa ni mo gamit. Joke na. Goodbye sa mga sindera. Agors. Alright, padayon ta. Usara ni kaadlaw na hitabo ha. Gikan nag-text me sa akong amiga. Hangtod nanguyab siya. Pero, ani nga time, pareho mi nga naay mga uyab di ay. Uy, unsa bago din ni mayabag mo din eh. Naunsa. Uyab ni mo lang uyab noon kay mga bata mo no, kanang mga wala pay saktong si tawag bata pa sila ni nga time mga girls, 14 years old pa daw siya niya. Wala pay saktong paminsan joke na. Wala saktong kanang sakto pang panghunahon na bang ilalang to have an experience nga unsaon ang naatay uyab. Ay, tsada kaya. Bitaw no? Kanang inana lang nga time ba murag. wala pay kanang bitaw. Gusto ra gid sila maka-experience. Niagi masasiguro ta na mga goros no? So mo to ay na sigla nga goros. Padayon ta. Na sila mga uyab no? Ningon siya nga na pareho mi nga na ay mga uyab di ay. Ang ako tagalayo sa text raman ni uyab. Pero lingaw-lingaw ra jud to ako Onya ang iya ha, magkita jud sila og duol rasad sila balay sa iyang uyab. Og ang balay sa iyang iyaan. Pero wala rasad daw to para sa iyang iya ha. Wala pa na uso ang seryoso atong panahona. O syempre, sender, minsitar. Gors kay papilab pa man dili man siya serious thingy no na kuya lang og naani mga something basta dili ta no ni karang experience ba unsa day nay uyab ani nga time kay murag high school pa man guro. Ani high school pa gyud 14 high school lagi high school din na day minana pero para nako bata pa kayo ng 14 no nya. Ako ato nga time nag-uyab-uyab ko sugod ko papi love. Edad ako 15. Mga nang di mo may buong ay na mo katingal. Nga pure kay kog na uyab sa una. Di isag ko ingon himili, di isag ko ingon nga kuan. I am looking for a true love yun. Dili yun ingon kuan. So na papi love ka to. Ay, tsada yun. Di pa na yung tagorsay. Unya na. Moto no, ningon siya, dili pa daw uso ng panahon na. Di pa seryoso. So, padayon among communication.
og among relasyon as mura namig friends pero mag-care. Oy. Mao gini, nani gini. Friends. Kaya nani gini no. Unsa may uyab niya. Friends na mag-care, wala po. Unsa man ni ay. Wow, ko kasawa yan eh. Alright, padayon. Alright. Wala mi kay bawo sa usag-usa nga naadi ay mi parehong mga uyab. Hantod pag October, nihangyo siya nga magkita daw miss personal. So, 3 months na mi. Pero ni-insist ko nga dili lang usa ko kay akong rason ato nihubag akong mata. Pero tinuod sad na ay niborot dapit sa akong mata. Unya mauwaw ko oy. First meet baya. Unya naatay borot. Mauwaw ko oy. Matagtiki. Joke ra sindera. Goodbye sila. Matagtiki to gor sinder. Nay borot nay. Unsa man ta matagtiki. Joke ra. Good vibes ra sindera. Sa mga ito no, nagiday ni borot sa akong mata. Niya mawaw lagi daw siya. First meet biya niya na pag bisag kami laki no, mawaw sad mi nami kanang unsa ba na pimples. Mawaw sad kay bisag pimples gamay kayo. Mawaw ka first meet good day. Teens ko man si tawag ni papi pa man. Alright, with marching katawagors. Unya, mahadlok sad ko kay basin scammer ba? Unsaon palang unya ta? Kayawa ni daday scam. Daghan kay mas by the way day mga gors sa ato mga viewers na mas daghay scam sa love kaysa money. Di ba? What ka ba? Love ra kaniya that time. But in the end wala tayo gugman, niliko ba? Murag beeper sa kan ba? Sa beeper, kanang beep sa hospital ba? Kamatay nga na, kung patay kay kaniya, straight pagyod kay ka ba? Kanya kay kung wagi klarong gugma, kamatay ka, buhi ba? Buhian ka. Mura gitawa ka na, buhian, day ka. Alright, padayon tayo mga girls. Pero, nahibawaan siya, unsay porma sa akong physical. Nahibawaan na siya unsay porma sa akong physical appearance. Ako siya ingnon nga tambok lagi ko. Unya, mauwaw pasad ko. Di pa jud ko gwapa. Ni okay raman sad noon siya sa akong gi-describe sa iya ha. Bahala na ko no. Pero kibaw naman ko ani asa ni padong. Joke rago sa good pa sa sindera. Adat sa kay nito karya bagyabagon naman yang akong kuan ay naunsa man ni ay. Alright, padayon tagoros na. Moto no. I-describe lagi daw niya nga tambok siya, di siya gwapa. Pero nisagot ra pud ang laki mga girls. Pero klaro naman. Hindi mo kami maloloko, girls. Lucky. Kayang lucky ba? Pero alright. Padayon tayo mga girls. Pero nasuko siya nga wala ko masagot. Kay uyab ko numi. Pero muralag wala. Kung wala ko nun ni maayo, og wala ko nun ni maayong padulngan among relasyon, may pag-undango na lang kuno namo. Mao to baw kog am-am nga tinuod jud nga nihubag akong mata. Pero ni anak ko nga swear sunod hagad nimo musugot na jud ko. Mao to nadala sa akong am-am sa padayon ni. Unsa man nga am-am girls ka tagay daw ko. Tagay daw ko mo ngam am girls. De joke ra sindera. Goodbye sira. Don't make it seriously. Don't take it seriously. Okay. Para na to girls ka nang good vibes ta.
Pasensya, accept my apology. Alright, padayon ta mga girls. Pag mga December 24, man tingali to, nagsabot mi nga magkita na jud mi sa personal. Kani nga time, pareho pa mi na ay mga uyab ha. Mao to, sugot na ko, siya maoy ni auntie sa amo ang lungsod. Luoy pod oy, layo pod ra batong ilaha. Nya padong diri sa mua magsakay pagbus. Siya maoy na unag abot. Text na siya na abot na siya sa among meeting place. So ako diri pa sa mua padong pasad sa lungsod na mo kay bukid-bukid man na mua. Padong pas lungsod kay sakay pagmotor. Niingon siya. Abot na ko, naan ako, diri Pagdali kay kalubaton biya ni akong cellphone. Niingon po ko, sige. Agad lang biya, padong nasad ko. Niingon siya, sige. Onya, uwan-uwan man tong panahon na kay December biya. Nalubat siya, unsa iyang gibuhat. Nagpasumangil siya palit og kandila para lang makahulam siya cellphone sa tindira sa namaligya og kandila. Kay among meeting place ato sa simbahan man sa among lungsod. So ni text na sad siya nga asa na kuno ko. Mao to, abot na sad ko. Wala dayon ko ni-reply, nagtanaw pa ko sa palibot. Usa, pero wala ko kita niya. Kaya wala man sad siya mag-describe sa iyang physical. Mao to, alkansi di ay kay ko. Kay siya kita na nako. Pag naog pa lang nako sa motor. Mao to ni text na siya, hoy, asa naman ka? Ari diri sa may dagkutanan o kandila na ako diri nagbarok. Ningon ko, so ako nilakaw pod padong sa iyang giingon. Gi padong nako, pagduol na nako. Nasyak ko oy. Kay perting taas sa di ay. Nya mga 5'6" goro iyang height. Unya ni smile ko. Unya ako siyang gipangutana pagduol. Najud nako niya. Ikaw with marching smile. Unsaon na siya guys? Ikaw? Ikaw? Tejak ra ka sa ganda sa ta. Kaningon siya, ako. Ay di ay. Oy, ay pod. Chata kayo. Kilig-kilig po na nila. Alright. Dayon ta mga girls. Mao to anak dayon siya nga. Cute kuno ko. Pero kana pinana bilang nga bae na pero kiber. Dikilig sa diya ko ato. With marching katawa mga girls. Mao na to, balik ta. Nanala siya glaag. Onya ako siya giignan nga asa man ta. Ingon pod siya nga ikaw asa man ta. Ikaw taga diri, wala ta nakadumdum asay nindot laagan diri sa inyong lungsod. Nainsulto pod ko ato pero tinuod man sad. Sakto nagagad laag niya bisita diya sa inyo niya. Alangan man lag siya moingon nga tara manglaag ta. Itorte ka sa inyong lungsod. Primero pa niya abot ito. Primero pa sa dito. Hindi kalibot. Unsaya mo, pagdakop-dakop siya sa place nga asang nindot ani sindere. Joke lang, advice guys. Pero tinood no, sakto man yung gingon. Langan ninyo wagod tong lungsod sinder. Alangan malag mo ingon siya. Suroy ta ka sa inyong lungsod. Siyempre ikaw gay mo suroy niya sinder no. Girls. Sa parayan ta girls.
Mao to ako siyang gidala sa Gaisano. Unya, pag human laag mi sa among boardwalk, dool raman sad, madala raman og lakaw. Pero naasay kulba eh. Kay basin mo text og kalit to akong usa ka uyab. Nga sa cellphone ra. Pero wise man ta girls. Akong gi-block to iyang number. Ay! I know now! Inala na mo mga girls, ha? Inala na mo mga bae. Inala na mo. I-block sang usa niya. Human-himan para makatext sang usa niya. Di may baway nga na mo. Naganiyar na kasi text mo rin. Dugay mo reply na. Kamo ha? Nasa rin mo yung mga kuana. Mga anomalya. Mga anomalya. Walang sign na. I know now, no, mo to wise man ta girls, no? Akong gi-block to iyang number para dili ko maka-receive sa iyang mga text. Mo to, story-storya rang mi. Getting to know each other. Lahi radya jud nang sa personal og text og sa text lang. Bitaw no, mga girls, lahi radya na personal. Ma-feel nimo ang iyahang love. Ma-feel nimo iyang presensya nga naa siya diha nimo. Maray na ba? Ma-feel nimo tanan, girls. Tama. Nakasuway nimo ng love nimong person nga bisag dili mo mag-istorya naanan mo diya sa tubangan nimo. Ma-feel nimo ba karang speechless ka sa day nga kuyog siya nga basta mo inana ba nga karang you have nothing to worry or sabay. Wala na kay angay i-explain, wala kay laangay istorya. Siya lang nga na diya sa imong tungod sa tawa na sapat na. Mao na ba karang kampante na ka naa na siya diha sa imong tungod. Maray na. Basta mo na padayon girls. Fast forward ka. So padayon among text hangtod na usban among pagkita mga December 28 siguro to. Nya nagsabot mi ani nga mag-exchange of gifts. Mi bahalag na late kay first na mo kita pag December 24 biya to. Nagdanga ang Christmas. Nagdanga. Sa manin. Alright. Mao to, nagkita nami kay mauli. Man siya adto sa ilaha jud. Tinuod nga balay sa probinsya sa norte. Iya na lang pod ko gihapit sa amoa kay maagian raman. Pero nagkita mi sa lungsod ra gihapon. I mean, nagbagat mi ba? Pero naglaag mi dito sa unahan sa among lungsod. Ay, nakoy nakuha nga kuan girls. Nagbagat at basta norte, gano? Ingon ana, norte. Dito na sakta, no? Naglakat, nagbagat. Unsa nagbagat? Unsa nagbagat, girls? Kaya kung dire po ka sa south, baon, makinailahan niya na pitan. Mingon, mga nga. Sa tao gani, mura may tawag unsa ba na toles ni Brad. Kung manoles, dili may bawaan, dili may ilhan nga noles. Kay sweet tingtingog ba, toles ni Brad. Mura ba na, sumbagon di kao. Maray na, pero, maray na, girls. Mata no? Dito miss, among langsod, kay nice man og view. At tusad magsakay, pag-tricycle, pod. Moto dito naghinatagay ni Gits. Iha kay inutos jud. Ang sulod kay teddy bear. Color pink. Pambabae kayo ba? Nya plus, mga keychain. Nya ako kay t-shirt ra nya nakabati kay wala na ko naputos tungod dinali-dali with marching katawagers. Pero ni okay raman po siya. Bahalag unfair. Bad kay ko sa.
Are you bad girl? You're bad girl! Padayon ta, girls! Alright, mo to. Mauton, padayon gyapon among communication o among relasyon. Nya, sige na kita, pero bagat-bagat lang usa kay malas pa man. Napatyan unya tang mamag papa. Sorry, girls. Unsa rin bagat, girls? Sinder, sorry, pasensya. Accept my apology. Unsay bagat-bagat. Pero akong naibuan ato sa North, no? Sa akong nakoy kaila. Lakat is maglakaw, no? Maglakat kita padong sa amon. Maglakaw ta padong sa amoa. Mura may. Pray na ba? Pero bagat. Unsay bagat-bagat. Unsay bagat, girls? Sinsay lang yung kukur sa akin. Laking kuan manggug ko. Laking gulay. Sorry, kanang dool sa dagat. Matod sa tong kuan, sa tong ni comment sa tong live. Dool ko no sa dagat. Dito lang say bagat. Apep, unya na ta mga tanan na girls. Pero ang itong nakaibaw, kay muraglawom, kay ni paras ko wala. I-comment down below na lang sa tong live stream. Alright, parayin ta. Unya, kada kita na mo. Makulbaan jud ko kay basin makasense na siya ba nga na apilain uyab. Maunang usahay magkuyog mi makalimot kog block sa akong usa ka uyab. Katong sa text ra, usahay mo tingog na akong cellphone. Pero time pagors, no? Pero kani kay bata-bata muna para at least na experience ni mo ni while you are young dan nidakaw na ka ba niya nangita naka sa part sa serious relationship na pero no okay na ni kay papilab pa man ni di lang mo go deeper kisa acting lang sagod nagod ka ng uyab lang ba pero kung mo adult na ka if sakto ba ginay mong gibuhat or di kana siya murag di gyud waday nang usay dili mat na matay pas nang kana mo nang usay daw dili makontak kay i-block di ay no na day ni nakatunan day gamay sa mga ato ang mga namati no sa mga slabdi na especially sa mga laki no mo din ilang mga extracurricular di mo din ilang mga black anomalya sa mga bae, mga gors, mga laki, no? Naday tayo uyab lain niya. Maniman, ikaw paray tayo pakwan-kuan no? Nada ba? Nya, wala kabawbal. Nga nang dili na siya makontak. Doon kayo makontak. Ano man siya? Nawa, lagi yung signal. I-block ka kaya nagkuyog din sila ng time mari. Ay, no? No, marunong kayo mga bae, no? Joke na. Goodbye sa Rodrigo, ha? Pero, matod pa sa tong sender, no? Naingon yun siya, no? Niangkon yun siya, no? Niangkon. Pero dili na tayo tanan, ha? Mostly lang. Dili na tayo tanan kay siyempre, there's a lot of girls out there around the world, around the globe, around the world nga napagay nga asi tawagan na kontento sa usa kong unsay na niya sada lagi na napay babae nga dali makontento og usa tarong siya ba maray na ba kay kung basta ba alright padayon girls matanon ingon siya nga usahay ko no motingog ang iyang cellphone kung mo texto ako katong uyab nako usa mapalayo jud ko niya unya dali ko og block. Pero ni-admit siya nga naka-sense jud di ay siya, oy. Pero iya lang gi baliwala. Kay pareho maning dili pa seryoso sa among relasyon. Og naabot na mig 1 year ni Hylos. Og ngadto na nako gibuwagan akong usa ka uyab. Inana
girl. Now I know. Ay, bantay-bantay mga girls ha, mga babae mga laki especially mga laki katong wala to nakaabot ani nga story, no? Tawagan tanawa lang yun sa replay, makaibaw mo, inana rin ang girls sa mga mostly mostly sa girls, dili tanano na to, kaya pamagyo na bilin, naamagyo ka ng murag mas, dali ragid sa mga pinta ba, right? Pero, katong wala nakapamati, no? Paminawa ninyo, tanawa ninyo ang replay, makaibaw mo, ngano di ay, nana di ay, pero ayaw sa ninyo tagaig ka ng doubt inyo ring mga paris sa ayaw, wag ganyan girls. Di ka nang sitaw ganing tagaig lang pan ba kanang nahog lang sa guidance ba na naday di ay so ayaw nyo i-apply sa inyong mga kauyaban nga babae, mga laki, pero paminawan ninyo ni na dito katong wala nakaabot na dire na mga black anomaly ang mga babae mostly girls matay pa sa to Tinder onya padayon ta, alright. Nakusensya ko kay murag kinud-anay naman nako hilos jud onya kay sila pa man sa ay sa iyang uyab atong silingan ngadto sa iyang iyaan. Pero pag 1 year and half, dito na sad gibuwagan niya iyang uyab. Kay nakasense naman sad siya nga love po daw ko niya. Og seryoso po daw kuno ko niya. Og diara na human, reader, lyric. So wala na continuation ani nga girls na kay literal naman ang iyang story. Pero wata ka ba basin mo send to siya ang sumpay ani kung unsa na ilhang status karon. Ay, tsada ka. Pero anyway, daghang salamat nimo reader lyric sa pagbasa sa akong story nga pinakalit nga relasyon. Taganatang masibang pakpak ang sender si Minsitar sa Mobile Legend. Kaya ako mga sender, no? Karang dagay ako sender nga Mobile Legend ba, no? Pero feel na ko, no? Mo na gitawag siya pinakalit, no? Kay kapos siya without nowhere, without the man with nowhere sa mana without nowhere na totoo ba basta na diha ikalit nagtunga sa imo ang kinabuhi ba niya himan-himan nagkakamo love na ninyo sa gusa pero ang pangutana if sila pa baka ani tuwa may sumpay pabutan na to mo send naman ni siguro mga girls no ang atuang sender mo send ra gini siya mo to yung story for tonight. Title is pinakalit nga relasyon by Mensitar. God bless ni mo sender ha, daghang salamat sa pag-send sa imuang story diri sa among programa sa Lyric TV.